Magtiayon patay sa pagpamusil sa CICC compound kaganihang buntag. Crime of passion ang gitan-aw karon kay giingong ang suspect na karelasyon sa usa sa mga biktima. Ang detalye ni Nico Sereno. Pasado alas 7 kaganihang buntag, milanog ang sipang buto sa CICC compound. Patay sa pagpamusil ang magtiayon nga sila si Romeo Oro, 38 anyos, ug Maria Chona Oro, 29 anyos. Anaa sila sa sud sa ilang balay dihang giduol sa suspect dayon pusil. Una niini, nagpangutana pa kuno ang suspitsado sa laing residente asa ang gipuy-an sa mga biktima. Gumikan kay nay pulis haduol sa dapit na hitabuan na dakpan ang suspect nga miaksyon og dagan ug musakay na unta. Giila ang suspitsado nga si Celso Lauro Jr. usa ka security guard. Even ang suspect na kuno ni sila relationship sa kaning biktima nga babae. No? So murag kuan ni siya personal ang motive ani. Nakasaksi sa krimen ang duha ka gagmayng anak sa mga biktima. Ni-attempt sakay og bus. Fortunately natay pulis nga do na intercept dayon siya. So yun isang sakay na dyan. Oo, nababagan man ang bus nga iyang kuan dito pa lang pagsakay niya nababagan ang bus nga iyang isakyan mo to nga nadakpan siya. Kuan 45. Ang suspect miangkon sa krimen ug miasoy sa matud pa na buhat sa biktima kaniya. Nag-ipon ng gimiya na yun. Diin man. Dito sa kasuntingan. Yeah. Nag-ipon na. Angkon na ko niya nga kumun nga ba na. Angkon na ko na sukon niya kumun na asawa. Yun naman sa situation na. Biya siya. Biya siya, nakaw. Kahapon pa lang. Walay pagmahay si Lauro sa hitabo ug mibarog sa iyang tinguhang pagkutlo sa kinabuhi sa duha. Manghulga pa ta, mangita tag hulga. Or malangin man ta. Malangin man ta manghulga pa ta. Nganong hulgaon man ang tao nga ikaw na yung mapatyan. So imo diretso na ikaw. Oo, ako na lang gikuan kay kontra sa kakununan. Pani Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.